Mateo Kapitulo 15 versikulo 18. Giklaro ni Jesus diha nga dili ang mga butang nga mosulod sa ato ang kasing-kasing sa atong lawas makapabalaan nato or makahugaw nato, kundili ang mga butang nga mogawas sa ato ang kaugalingon sa atong kasing-kasing mao ni makapabalaan nato or makapagahugaw nato. O sambingay ni Jesus ika-11 nga sambing. Unsa mo goy atong makuha di aning maong sambingay? Unsa may kamatuoran nga gipunting niini? Mao gyud ang pagkahari ni Jesus. Mao gyud ang kung unsa man kinsa man ang naghari sa ato ang kasing-kasing. Kay kung si Jesus ang naghari sa ato ang kasing-kasing, ang tanan atong ipang sulti, tanan atong mga buhat, tanan atong pagabation, tinagdan mga kinaiya, siyempre mahisibo gyud sa mga kinaiya, sa mga una-una o gusto sa ato ang Ginoo. Pero kung demonyo may naghari sa tuwang kinabuhi, demonyo po yung manggawas anak, di ba? Itong mga sinultian o mga kanang lihok na buhat, wala. So klaro kaayo di ani nga wala gi dawato na to ng dinayon punta mo palabi o atake o kuan kay mao na ba ni naanda na to nang iguang nga tanang dawat di ana sa natong ipagtaon diha nga itong gituan nga kalanon sa ato ang kalag, bahala na lang ta di ana og padayon ta di ana ang tanan man na may kagawasan nga mo kanang mo practice sa ato ang pagtuo. Pero para nako base ra pod sa gisulti ni Jesus, dili gyud wala gyud bisan unsa nga isod sa tuang baba or sa tuang lawas makapabalaan nato. Ang isod yun nato kung naamang litang isod ang pulong ra gyud sa Ginoo, mo na giingon niya number 1. Ingon si Jesus nga dili ta mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga gilitok sa baba sa Dios. Ang pulong Biblia mo ni kalanon sa ato ang kalag o tanan nga mugawas nga maayo sa ato ang kinabuhi, sa atong kasing-kasing, mga pag-ampo sa uban, mga sakripisyo para sa uban, mga pagdaig sa Ginoo, mga pagsangyaw sa Ginoo, pagpaambit sa pulong sa mayong balita ngadto sa uban, ug pag-alaga, di ba? Mao ni makapabalaan nato. Kay mao man ni ang pagpuyo sa ato ang pagkapari, pagkaprofeta ug pagkahari. Kita man gyud gitawag. Kita man gyud tanan gitawag ani dili ra man ni gipili-pili. Kitang tanan gyud. Bisan pa sa unsa nimong pamaagi, bahala nang magkanga-kanga tag istorya basta kinasing-kasing na ato ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sige. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo sa Dios ug kadta sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo. Dios man na kanimo mao nga sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon na minaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, iampo mo ako sa kamakasasalan kapos. Aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubot. Naga daig ako kanimo langit ng Amahan, ug ibalaan ako ang imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay maduman. Ikaw ang akong kalanon, Ginoo, pasaylo ako, ingon nga akong pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay ang mga kaaway. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.